na ito hapon, naging ako nila. Nanama ka sa likod. Kita, ang bata ba, dili yung malinglahan. Nagsige ko sa garili, sige po tanaw niya. Sige po siya tanaw niya. Nagtago man ko. Ano mailan ako sila, mujok bagay kung mga binuang nila. Kaya ko ko. Tama gini ingon, mga buwang-buwang ka mo, mga tigpakaruging na. Kung wala siya na yung kubukan niya, ako na yung kumakan ka niya. Ay, balik ka nila. Ayaw na. Musangop sila. Kung nag-uod ka nga, sila nagasalit lang ka nila. Hindi ka ka doon yung pantas. Di wala kayo. Kaya nahimok ka nila. Balik lang na. Tanawa ang mga espiritu na pasalamat ko na. Tanawa sila na. Ayaw kagawin kung wala sila nag-interest sa inyong gisukti kanila. Kaya ipadagamtam ko ang dakot kong kasukot-sukot liputan. Juta na lang panahon. Kaya maaman nilang ipunta. Para namita sila kalangkod sila kanina. Anak, balik sila ang lawas. Balik sila anak. Lagi mo naman kanya ang pinanggakot kang sulakan. Balik sila anak. Nilid ako mga anak ko. Ay, pakila ka lang. Kay mo suka ang espiritu ka na kanino. Pagpaginit. Ako'y mahimo. Parang wala po ko'y mahimo. Ang mahal. Hindi mo papalat na ito. Tabang pagkanglaman kang tanaw na. Ayaw po lang. Ay puso ko ang espiritu ng ipila sa inyong panganda ka niya. Ibang pakala ako na sa siyang takak mga talangan. Bang. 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 Ikat gilid sa tao. Ang akong lawas, nahigop mo, bisan daw tayo. Kung nagpakamatay ka. Ang amahan, siya ang nagbuhat sa tanan, mao ang espiritu. Ang imo espiritu gikan sa ama. Pitik lamang ka sa espiritu sa ama. Kaya siya man ang sinuto. Nagpakamatay ako. Sa akong tawanan. Kaya makasasalaan ka. Nabuhit gikan sa salat. Sama ka niya. Tanawa ang mga tao. Kulikon pa ang ilang lawas. Wala na mati sa akong mga suko. Itagaan ko sila kapanonan. Libuan ka tuwid. Aron makabalo sa ilang kalam. Apat, gipatay nila ako. Gipatay ang akong palang. Gigamit ang akong pangalan. Tanawa niya kalimutan. Di ba? Dili ka mabuhay. Kung dili ka ako. Dili ka mabuhay. Kung di ka magpatuloy sa sikat. Mga nagamit sila ang krus. Ang krus anak tunglo. Kaya tinunglo ka ni Adto ang tao ng ipalansang sa krus.
Ako nagpatunglo ko sa kong kagalingan. Ano nagkalimutan? Magpuyo, nagkalimutan lang. Munang isumbingay ko, ang tadyo, puno og bina. Ihubog ko sila sa kalibutanan. Munang nag-ingon ko, patuyang ka mo. Kaya akong kalutan, ang kalibutan libuan katuig. Aron magpuyo ang mga tao magkalibutanan. Aron malipay sila. Kalipay nga iya sa kalibutan. Kaya kaniadto, bara ibara. Mag-ilog sila sa ilang mga teritoryo. Mga kumusuko ang aman. Kaya nakita man sila watan ang kahuyang samahan. Mao, si Satanas. Gisilutan siya sa kalayo. Kaya nga man, kalayo. Hala, mo din na, Papa Jesus. Anong asa man ka nagsugod? Ang bagyo, ang tubig. Ala, sa kailaban sa dagat, adunay isa ka pusulan. Diin, mag-abot ang kalayo o ang tubig. Tama din. Mao din nga dili mabuhay ang tao kung wala kalayo o wala pa'y tubig. Sa ito pa, dili mabuhay ang tao kung wala dautan o maayo. Dili pa makita ang maayo kung wala ang dautan. Tinuod ka na anak. Tanawang usa ka tao, adunay pusod. Dili ba? O diha ang nagasukad, ang pitik sa espiritu. Laom kayo na, Papa Jesus, ma. Pero ako nakasabot ko. Nasayad ako. Kay malaman ka. Mo nga ang kaalam, gikan sa tabangan. Sa kapusuran. Mo na ang bagyo. Tanaw, anak. Ipakita ko kanimo. Dili kini matugad sa tao. Tama, Papa Jesus, no? Mga ako magsulti po ko, ani. Inom ko po. Tinuod ka na. Ako ka dito. Ginagiyawan o buwang. Asang buwang, anak? Ang tao. Kami, Papa Jesus. Kaya mula ba ka man sa Ginoo, ang tao. Bisan ka na nagasimba. Para ako sa nabuang dagay ko. Ginoo magampo kita tama giday. Muna nagwali ko karon ang ampo surindi ihatag ang sa Ginoo. Ayong kaugalingon mo na. Ya simba gali. Tawron ang Diyos. Ikaw may kabatan, di ba? Musunod kasi imong ang tama ko, nisunod man sa imong yakap, lapak, pagpabunyag man no. Kala pabunyag pod. Pero kung ito ang tataniya nimo, tumano na to yung mga sugo. Di ba ikaw? Mutuman ko sa sugo. Mani karon ko sugo. Sila kamatayan. Munang pan sa pag-antos. Antos sa kalibutan. Ako, nagpainom tubig sa kasakit. Nagsakit ko karon, di ba? Sige kog antos. Kaya nakita ko nga, gusto ma-extend ang kalibutan. Ako yun ang nagsakit. Gusto ma-extend ako ilang kinabuhi. Ako po nagsakit. Sila. Kaya kung magnambal sila, kwartaman. Kung magwali, kwartaman. Ako, guhol man ko. Kung na namatay, wala akong pasanan ng kalibutan. Tinuod ka na. Tinuod ka na. Ikaw na nga liupo, kaya naakan mo ang espiritu. Sama ka kanakaw. O ang imong kasing-kasing. O adunay mag-away. Adunay tikasan. Magsakit ang imong kasing-kasing. Mga kasakitan. Mga ni Papa Jesus. Nga makadungog kong magsingkanay. Makadungog kong magkakay. Ang akong kasing-kasing kay pugnan ako ang akong tawanan. Kaya musuko man ang espiritu. Sakit kayo akong kasing-kasing pagbuhong. Kaya maluoy man kunla sa akong tawanan. Kaya kung abadlungan ako sa klaro man yun, ang tao mo magkaalam. Ako yan ang dumdan. Lisa din yung Papa Jesus, no? Nga ikaw nakabalo sa unang-una sa tao. Nga sige ka pakaluin nun nga wala.
nakabalo ka, unsa ang kalibutan. Sige po kung wala, yung masabay ka sa tawanan. Para ka explain ako, ning alam ka nila, di lang masabtan, dili naman mag-interest ang tao. Para karon kanang ipakita ni mo na ako, isulti na ko ni, hindi na ma-interest, maglingog-lingog na siya niya. Ang akong una-una, ako nang ibalik sa dating una-una, kaya nga, wala na ma-interest ang tao, kadili naman na makita. Maapod yan ang kung wala pa katalagman, wala na pa interest niyo. Wala interest akong pulong. Tama, gini magingan. Kung sige na ko, pangaliw po, makubusan, nga dili ka magpakita sa imong gahom, wala maminaw na ko. Para po rin ako, sige gwali, wala pa katalagman, mura na po sila, kontento na. Nga magsalig na ako. Nga ang problema, ilang bandi, kung mamatay sila. Mga problema. Kaya ako, ilang ulang-ulang nga Diyos nun, nanambal ko. Abi na kong Sorano, nanambal ko. Dito ta kayo uli ka Diyos nun. Ayaw na siya, wala. Dili na anak. Pero wala man ingon sa pare, dito tas pare ka Diyos nun. Mga na sila, wala. Dili na Diyos nun. Sila, di ba? Wala. Ato sa doktor, wala. Mabayot yun ka. Pero ako hingpit nga kaluwasan pareha karon no, ipakita ni mo na ako ang bagong yuta. Grabe ang bagong yuta. Makabayad ka niya akong mga tao sila ako, di ko kabayad sa akong iatag ni mo na ako. Ang problema ang pagsulod. Kaya ako basig nakasala pod ko kay nganong kulang man ang akong tao. Di man maminaw na ako. Nga gusto na ko, nadaton ako daghan dito sa bagong yuta. Kaya kag ulo. Nga karon nagsige ko gwali sunod-sunod ko nila ang ilang una ang ako naning kamot para silang kung ganun nagpalayo inon sila nako. Kaya kani po mga pari, kani po mga tao, nagpalayon pag sa ilang pagtulunan. Nga karon Papa Jesus, nga naman ko silang sarili. Kay ikaw ni ka, anak ay nasag pandugi. Ayaw na sila. Ayaw na pangaliw po nila. Para karon nasa Cebu, nangaliw po ang midri. Wala ang kabalo. Nga imong itagaan og gamay, ubusan ng talagwan tungod namo. Pero ang nuang ko na ang pari, mga ko na ito nagrasari. Nga di matumadungog ang pangampo kay sila puros mga makasasala. Mo ganin, iso ko ang amahan. Di ba? Ang espiritu, gikan sa amahan. Ikaw, sa lawas nun. Ito nabasa na nila. Magidala ang imong bukog. Nabasa sa iklisya, ang bukog, basa magaling, kadagdagan na namatay na. Walay bukog nga manunti. Walay bukog nga nagwali. Walay bukog nga mga pari. Walay bukog. Wala may gikan sa ligon nga baruganan sila. Kapakita ni mo sila sa lawayon. Kaya mag-isot ko lang mga pamadyas. Kapag masaktan siya kung mga tao doon na advance of namin. So, katanag-isot ko rin inanigikan sa kapusod anak nila. Kapag masaktan. Mga nangigikan sa bagyo ng balikan na ito. Mga nangigikan sa bagyo ng kaya karon ipakita ni mo na ako ron. Ikan sa sunog. Kaganiha pa, ginala ko ni mo na. Kikita na ko. Pakapahit natin. Pero sa'yo na di kayo, no? Ang kaluwasan. Garbo lang yun kakong. Karon mamina sila sa kuha, magpaumpos sila sa kuha. Kuhaan nila ilang kakong, mamina sa kuha. Wala na. Kaya dili mo sila mag-antos, sama na po. Pero ang problema, ako mag-antos, kaya musuko man ang Diyos, ang espiritu na anak ko. Kana ko magsulti ko, ang espiritu anak ko. Di na siya mo to, kaya si mo ha. Tuwal mo ka sa langit. Nga, mabalik ka, nagpakatawang tao, ingon nga tao, nga ako. Ang ilang ipaabot mo itong nai si Batang Hilir. Si Kristo, ang Ginoo, si Kristo, dili na mabalik. Nga di po na ma-explain niya. Kaya kalibutan nun raman siya, kano, nagdala na mag-isang kalibutan ng mga butang. Di na mabalik. Kasabot sa nagsuko ang uban. Di ba? Pagkamatay na, di balik na ka. Pero wala pa kay gipuy-an sa pitik sa espiritu. Balin-balin lang. Balik. O karon ako ang gikuha. Di ba ako ang gikuha? Tungod sa kong pagtoy, mag-isakya na adre. Mo nang naayap ang pito ka anghel na adre. Mga apostoles. Abi nila, ako sama sa pare sa pastor. Ako yun noon, nagpaupos. Parang ang espiritu dili magsuko nila. Kung kasakitan gede katama, kasakitan gede ko Papa Jesus. Kung saan mo pala ako isulti nila, sila ako mapilang kasabaan.
ibundak na lang na ako ni ang akong gigunitan. Usa kay magtanaw ko sa mga pare, wapo ibundakan ako ning kasuko nako. Tanaw na ko ng mga Santo Papa, binila bulawan na. Mga taon na posis di sa una, madlok na kumbad no. Muna nagdisoray ko sa mga espiritu, makita, ay, nanang sugo. Abi nila, mga daotan ng espiritu nas palibot. Dahito, nagpugong na sila kay mga tao na mga daotan. Tanawa, di ba ka nang ginaanak na ako diha. Kaya gisungko man ko nimo. Tapos ang ilang pagtanaw na ako, ang imong panagway. Kada mo dagkong bukid gipagguba. Ang tao may daotan. Nga para karon no. Halagi pagguban na kong bukid. Nga kisa nagpahimulos, ang dagko na po ng madato. Dakpon manggani ang mga motor nga walay mga lisensa na diha. Balay na sabtan. Sige, Papa Jesus. Kanang na mabot lang sa mo mura ibilin. Kanang mutuon ako. Kanang kung mag-prayer, wag mo kung mahimo. Kung sige, kung dili, kubos-kubosan dito. Kubos-kubos sila. Kaya katong mga tao nga nagatuo, nga madala pa ako sa bagong yuta, kaya naghana mo kayo itong na impyerno. Dili mo tuon ako. Kanang magpabilin sa kalibutan, nga mamatay. Dili na ako nakapugsun. Kaya ako lang sultian sila diri. Kung magpabilin ka mo sa inyong nandang pagtulunan, o ako'y mahimo. Ilubong mo. Kailangan, lagot ko sa Papa Jesus, makay nga naman. Ako nag-antos. Ako nagsakripisyo para silang kaluwasan. Magpalain na ako. Para matanaw na ako itong masakiton. Ako agad naghapon. Ako hikap lang ang masakiton. Wala ako nag-offer. Kaya dili ingon naman kang dili na sa pandungan. Wala na po ko nagtambal. Naayo ikot talaga. Atos to. Pagpay itong tambal. Kaya parang dili na ko halata. Kaya manin na po diyan ako. Sige mapatambal lang. O ya, dili mo tuman sa akong gisulti. Di ba? Mga baka ko na po sila. Kaya kung mamatay, magmahay na po na ako. Mama na akong kitambalan diri. Di na sila mubalik. Hadlok uno ako pasimbahon. Simba. Wala man ko na ingon. Ani mo diri pirmi magsimba. Simba gani kahuron ng Ginoo. Kanya naman diri. Maura man nagsige diri. Kaya gusto ko. Gusto po sila na makaambit sa kaum sa mga balita. Ano lang kaalam. Usay kay Papa Jesus mo diri. Diri sila nagsumpaki. Kaya una-una sa tao. Musulod sa simbahan. Maluwas na. Dahil ito ako nagpaila na ikaw mo yung templo. No? Ikaw ang templo. Ikaw ang Diyos. Ang Diyos mga kabatan. Ikaw ang templo. Ako po ang templo. Di ba? Naaman sa akong kasing-kasing. Diri sila may tubig na ko. Akong ihatag sa ila. Tinubdan, pusuran. Tinubdan sa pulong sa Diyos kalibutan. Ikaw tinubdan sa pulong sa kasakitan. Sa kamatayon. Ako sa kasakitan. O sa kabalo. Kani ko mayong ka na anang kalibutan ibunda ka na kumana ingon sa mura sige sinulik kibuloy dili day ang yawa day moy mo patay tama na kaon na niya iya mananggikan ang bagyo gikan sa pusuran dito man ang kalay nag-start ang tubig mo ng bulkan sinunga ako nag-explain pero wala nag-interest sila ako lang logic na ilham na ako nag-interest ako mga tao kasundod ko nila sa Medina yan usay mo tanan nila kami wa pag gid amig ko wa pinunruwas wa manggali mo nag-interest unsay kinubdan sa pusuran so akong gusto na lang paminaw na lang ko nila kay huna ina ang kaalam sa tao na maglibog ko kung saan pasabtan sa labing ubos niya ang mga pari po mga pastor sa po istorya mga langyaw pero sabton silang naka-eskwela sila sa litas nga next ko langyaw mga langyaw usab sila. Ikaw pa ba Jesus eh? Kaya ako naglibog na kung saan ako pagtudlo ang mga tao. Mga tama dito nagpakamatay sa kasaunan. Ako gali, lipay kayo ko kung mamatay ko. Karoon nagipakita ni mo na ako. Diyos ko, lolo, ipapuka lang mga tawa na. Pero kung saan man akong kaluoy, wala mo sila nagabuhat. Kung saan man akong kaluoy, huwag sa kailan ako. Pero kung mamatay sila, magsige na nag-asod na adri para karoon. Kaya ka na mga, na yung mga hukmanan. Nag-uol sila kung dito ko nun sa ila, basi ko nun silang maluwas. Maura magyapon mo, kamo na nagtanaw, kamo tanaw ako, nga nahadlok mo sa silot. Di magyapon mo to kung dito ko. Ano man, naama mo igar mo.
Labi na, kaya inyong nabatasan, di mo nabunyagan, dito po mo magpakamatay. Yung ulugan, maay ka mo manulti, maay ka na manulti. Nga, mo pabor mo yun mo kalibutan nun, kaya hakog mo na inyong lawas. Gusto mo makita sa inyong mata, madungog sa inyong dalungan. Di ko maghiskot o kalungasan, isa di pa man, hindi pa mi, magpuyo pa tawa na din katuig, mag-abot na 50, magpahimulos na, mama na inyong nauna. Anong kasulti ko, inaanak man ko sa una, pero lahi ko sa inyong kinaya. Gusto mo gani ko sa una, wala na sila kabalo. Usahay gani mo nauna akong tao, tama na Dili yun sila kasunod sa ako, kasagamay pa ko sa una, hantot lain man ako una sa ila. Ang tao, wala, dalo bitong tao ako sa una. Masugot lang kung di kakaon. Basta makakaon ang kong mga igsoon. Sugot lang po kung bugbogon ko sa akong igsoon. Basta dili gina ko, ibakyo na kong kamot para sa ila. Pero karon idaot ko sa akong igsoon. Sugot lang ko, naluoy maghani ko niya. Pobre, po din taon kaayo, pero mula ba Pasko naglisod magani. Grabe yun, garbos tao pa ba Diyos, no? Sabi na ningulay kaalam, kaningulay kaalam yun, mo hambog, kaningulay kahibalo, mo hambugiro kayo. Sipsipan nila itong naikahibalo. Mo na ingon na, bulahan ka itong kabos, di, daghan kain kabos, ng bugiro, pas dato. Nga na sa kabulan mo na ganito nakaka-istorya kabos kayo ba nagsakit. Bulahan ka, anong sige mo kagalagot diya. Bulahan ka pero alaot ka, kaya naman nangutang ka, giunsa ni mong utang, wak po kakabayad, di na ko po kagtulubagon. Na, pero sa kuwasaw ng pampadilas, no? Sabi nila, nga wala ko naningil sa kong utang niya, ikaw may maningil. Ang kabuhatan. Diba, magbayad ang may utang. Nga, gidaot pa yun ko. Nangutang pero gidaot pa yun ko. Wala mo ko anak, kaya nga naman. Sige na kong paningon, murahin mo, ako ilang daoton. Ako ilang mahayon. Kaling kaabag, ito yung yuta nila na ako. Ako ilang daoton. Ihatag na ko na nila Ilahan ang tulubago ni mo pa ko Jesus Sa una, wala gay kabalo si Mrs. Madto ko sa mga okasyon. Hala, kung sa ila, palit-palit ko. Di mo po na dalo si Mrs. Iya lang kinaya, naalang siya kinaya nga. Kinamukuhan siya. Kaya ako po lang ganam-anam sa, sayang kayo. Hindi naman na sa kasabot. Kanila lagi po, tintal po di akong mga bata. Magaya po ulo. May sabot po din. Ako mga bata ng bago din. Ano yung nakatuman sa akong sugo. No, sahay, magsulti ko nila. Murag ako man noon, masadad. Kaya magpalayo man sila noon ako. Kasi may maot ko. Tuuhin nyo ng bata, tuuhin ng bata, nakakita na sa likod. So, di ba ikaw, sultiin sila anak. Kaya kung sultiin ako sila papadjus, magpalayo man. Tanaw ko pa human, lakat-lakat ko din. Walay mo paluap o pangutanan ako. Di ba? Ilan man yung tao interesado na kaya human mong tanan. No? Palatang nag-eskwela po. Bright, di ba? Mong tanan, ginang bright, basic points lang. Nang sabtan. Ako adi, pugsan pa na ko sila. Sunod-sunuran pa na ako pag human. Kaya nakakita man kung wag sila kasabot sa kong gisulti. Kaya na yung pag human, sige, 15 minutes, ano dito. Imbis dili nagtako. Sus, logic man ka ilang kasing-kasing, makita mo na kung kasing-kasing, floating naman ay kontento naman na sila to, pero wak ba di kasabot. Kaya kung isultin na ito sa tao, mahimo, baliwan na po ito, itong mubarik ko, pagpasabot. Yung makita na ko, kontento na po sila. Kaya mag-uulay na ang tao, mag-uulay sila kung magsulti ko. Parang, pahupaw, dito, anong mahupaw man mo, nga akong pulong, nahusay naman ko, kamo man ang sadaan. Sa may motit ko pa so kanang makita na ko ng kasing-kasing mo piyong lang gud kung tanaw ko silang kasing-kasing katawag hilaw piyong lang ko gano lahi man mga sa baba lahi man sa kasing-kasing usahay mawa ko diri matulog na lang ko matulog ko makita man ako umataw na kinahanglan mawa di ka sa una pa pa Diyos mawa di nagpakamatay kan 30 ka pinimong edad. Pero may man to, kay iregaluhan man ka, kay gikan man ka sa pulong, na imong tao, kay sugo ka sa, ikaw ang kasamahan. Karon magpuyo sila nga makasasala. Imuhang hubog-hubogon ang mga tao. Kaya pati katawa na ko anong explain sa pare. Ikaw kuno pala hubog, wali sa kabalo, na sila din nga hubog-hubog tao. Nagsigig kaon ka, nagpakaon ng hostiyas, dili na hubog, maragbuang na.
Pero nga na naman po amahan ay nagpapadir-padir man sila, di ba ikaw ang amahan? Amahan sa kasaysayan. Nga ang espiritu amahan sa kabatan. Nga karon na anak kong espiritu nga gikan sa imo. Ipadala na po sa amahan kay ikaw ang imong bukog to dito. Nga ikaw naman kaya ko niya dito. Magulang ramang ka na ko, di ba? Nagigala ko nimo. Nung nating asno, ako man yung nating asno, ikaw man. Nga bipinilag, ikaw. Mga nagsisag sip-sip gyapon sa imo niya, makita ka nila. Natuwa man na imong bukog dito. Ay lang ipaabot daw ay maglupad-lupad ka sa langit nga karon pwede man na mabuhat sa sinsya. Artificial intelligence, mga buang na sila na. Pwede man na mabuhat sa yawa, pwede man na mabuhat sa amahan nga. May nakilakaw ng Santo Niño, parang mudhod sila dito. Pwede man na mabuhat sa yawa, pwede man na. Pwede ingon man si ang amahan, o kuhaan imo, kuhaan di, magbatbuhat siya sa kalibutan, kay iya man kalibutan. Pwede, magmagic-magic man, mga magikero. Pero ako explain na pa ba, Jesus? Na ikarbo, di kasabot, di gusto mo sabot, musuko na ako. Dito, lami hinong ka ito, kaya gamiton niya, ayang gahom, para maduol ka na ako. Maduol pa, ubos na ako, kaya bago sa bagong yuta. Kailangan na, gusto mo sila mamatay. Ako, bahala mo, dito. Hukmay na sila pa ba, Jesus? Pero kung na matay, dagang nakamatay lagi gabi eh. Mga diskusyon. Hindi ka pa itong, ha? Amaw, day. Kao na ang, mo na tama Papa Jesus no. Yun ako mo din yung kainas lang pandong, kainas lang tambali. Ano man, may man tong mga surano na nambal, mga doktor na nambal, ang pare mo na nambal, kaya mamatay, dili man daw doon. Sila no. Kaya ang pare, kung may mamatay, malipay mo na sa kwarta mo yapon. Mag-uol na, pero puta kwarta mo yapon. Ang doktor, bisig mamatay, kwarta mo yapon no. Ang loy kay Papa Jesus, kanang nang loy, kanang nang hilot, ibirahan pas pare. Kaya ito, pagkaon nung dili ko stiyas pag kwarta. Kita mo na dadaan kwarta ni adto gini semua. Kaya kami may nagpakaon. Mura gibutangan magikursan da ano. Ako ani dito ni ang kamatayan na kwarta yapon ni. Maram ko sa sulpot mo, sulpot awa pero sa ka sulpot ingnon mi ko sa padadarin sulpot ka kami kay anang. Na badi ay nalainon sa mga kariros kandi nga hindi po kas kandi. Dati man sila, di ba? Kandi. Ang gusto nun ako mulain diri. Sulpot yan. Para ni mo Papa Jesus, di ba? Sulpot ka. Si Melchizedek, di ba? Sulpot. Abi ni mo, kung magdebate na ako sila, manghugot kina sila ba? Melchizedek, dili sulpot. Ang Levita dati man. Dili gani sila kasunod sa gibuhat sa Levita. Yan, naglabaw-labaw pa sa Levita, kaya ang Levita pare man. Labaw pa magani sila ang mga pare sa imano. Kung makasabot ang mga tao, kanang ingon nila kahalili ang Roma, kasabot ang mga tao. Nagipaglubong magani tos kalimot ng mga tao dito. Sila nagunit sa cross no. Sabot ang tao. Salamat ti Father Darwin, Papa Jesus, magigamit sa Diyos para masakpan ang mga tinago. Kaya kung wala siya, dili mag-react ang mga taong lanahan, o mga dili pun mag-react ang mga nagbasa ng mga pastor. Kaya kung wala si Darwin, murag mga bitin ang simbahan. Si Panukob. Basta wala ko nakibatok nila. Ang mga tao lang maalamon, anin ako. Musuko sila, sadan sila. Kani musuko na ko ni, kung magbasa sila sa Espiritu Kabuta, sadan yun sila. Nya, karon naman ka na ako. Kung musuko na ko pa ba Jesus? Ikaw lang may balon. Silote, silang, sibo silang sila. Kung pagaliw po para nila, sige pilagdaot na ako. Mga sobrang na nagawin akong bandi eh. Kapoy na ko. Kapoy kong panudlo. Sa walang interes akong gitudlo. Mulakaw ko, kaya mamandi ko, yatag na po na ko nila niya sila. Patuyan sa kalibutan, agad, giskutan ko. Sige kong panambal, maayo sila, nakakita sa replika. Musab ko, waman, gitago mo gyapon na dilis lang gusto mabuhay ka, Papa Jesus. Mao di ay paludhon sa krus, mga patay. Ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay. Nasa salud sa simbahan, patay man kay pagawas, joy, binuhatan sama sa imong gitudlo. Matuman, wala nang tuman patay. Tama din ang manguros no. Tong
Nila lang pa ba Jesus? Karon gi pamtang sa espiritu dito. May gani diri sa kuha. Dili sa mga. Ha? Ay iway siya. Mo na ako giadto man ang santo ang amot ako. Katong pagwa ng linong. Inagingon siya nako na magpaabot lang siya. Wala sa nagmatapod, wala pa natulog. Magpaabot siya. Kung ibunta ko na ako. Nga mo man ang ibuhat sa tao, pasukon mo ko nila. Mga gani, matom ko to sa Cebu. Na yung kay ko to ni Dong Jerry, matom ko to mo ko'y kwarta. Ilugangan ko paningin kanina. Ko'y kwarta, ko abala. Ako, mato naman ko dito, kikidaluoy naman ako nila, di ba? Ngayon kang, adonay katalagman, kung maminaw ko. Ato, sa hangyuan ninyo, ning material, kaya makuhan pa. Wala man. Dito, minus lang hatag ng islat-islat ng sibuhat o balay. Darwin. Ako ang matato, kung maabot unta ko dito, makapos-kupos sa katawan, kung naay maminaw na ko, kung maminaw, 20, pulo, dili, di ba? Ang ilang una-una, ikaw, pinag-ingnan tong Sodoma. Ato ko sumasim, ato dito sa Kiamba, abot dito. Prayer na lang ko dito, ak na lang mo kami, kitawag na butong ko, wala man. So, matawag mo katalagman, nga baha dito na. Ato ko sa matijod, dito si Diroso, wala may mutuo dito. Bita itong nagkatika na mo nagtuo, duha, tulo. Nagdala na po akong kauban, kaya magtatabang namin, dito na lang po nagseremonyas. Na, among yatusan ilang lugar, kaya wala man mutuo. Ngayon kapag ato ko sa malita, nga wa man, sige na ko ingon ako igso, mana to wa man. Wa may grupo dito kasi maulaw man sila, maulaw man sila nako. Ang gusto unta nako nay pulo o 20 dawat ako ato, di ko nata sila. Nga mato ko dito, naglakaw ko, wa gyapon dawat. Ato di ko sabita to kay nay ni dawat ako to ako sara. Ikaw naglagi puro patamban. Wala nangita, nga nakakita nimo. Murag wala lang kanong, sa puwira pagtalikod murag wala ra. Ang ilahin ng ituan, ang pare, ang pastor, nga wagi nakita. Kaya digdagon man sila. Lakaw na po ko, ato ko sa kwan. Ya, pagbalik na ko, diri, ako rosar, gidala na ko sila. Kaya giuna man ako, gilimpiyuhan man ako ang dalan. Dala ko sila. O karon, wala may nagtuo na mo sa overview. Wala may nagtuo. Joke lang ko dito. Wala may nagtuo na mo. Dala na mo to. So, nabot ang kapanahonan, losno. Ang problema na ko, ang Cagayan. Naman si Lita dito. Mo siya man, no, di ba? Katong giingon yung mga naimutipo nung wala gilain sila. Magani. Abe ko pabatisas ba? Mabatay si Lita. Salamat ha. Na dalang pangayo kay nakatuon magid dyan ako. Kay gusto ko. Dili pa sila magdungan lang ni. Salamat kay man. Salamat kay dili jud nako kabaydan na imong gugma na mo. Mana nga kaning mga tao na ko dre. Dako kay utang nga boboton nimo sa ko Ako na lang magpakamatay ko kay maulaw man ko. Sige, pag Jesus mo ni akong matinon ng Papa Jesus mo ni mga buot na pagtalikod wa. Pagkaulawan ko. Sakit kaya akong kasing-kasi. Manangan ko, ako na lang kwa Papa Jesus. Ako na lang patya para sila mga sala. Barang gabi, gisukan ako. Wala, di ka lagi ka ito. Ha? Dili na ako na masulti nila. Di magsuka agay ko, wala kasi sila interest na ako, pero sila yung magsuka, ako daw, sige, ingon ako, call, nagsuka na po ko, pero wala sa kabalo, nasuka na ako, gikan sila tanan, kamatayon, na, lagi gugman taon ako, sila gamit suka, nagsuka ganito, laway, ay kapikapon din ako, wala, mas malipay kong kukaon ko, wala, kaya gusto mo na ka ng iring nga ni sila. Iring ba, mapid-hapyod na. Halos di mo hawa. Pero naglakaw di ay. Kusog mga maras. Walang iro ba? Mapid-hapyod na dayon. Kusog mawa, pagbalik niyo, mga usig na. Tama dito mong iro, no? Sa Biblia. Kaya pa na ako nahusan. Nahusan na ako tukuban. Ang iro, iso kayo, no? Hininay na kapit. Nagtagaring bukong. Baidan na. Huwag nag-iak sa iro, dre.
May din na. Pagbaihid, tingala ka pagkaugma, usig ko na pugka. Mapod ako ha. Nagsakit sila sa iba-id ako. Grabe yun. Halos ang pahikap lang ko sa party sa laos pahan. Yun, masang sakit. Nagi-uban dre, sakit sa yang kinataw. Kulo, ayaw. Murag mo, pakita na lang kita na. Grabe yun ang tao. Nang lood naman ko, Papa Jesus. Kung wala lang niya akong katawan dre, nga kanunay nagasip-sip na ko. Malipay kayo ko, kuhaon niyo mo. Datag na ko na sa mga pare, mga pastor, kalibutan. Kaya mo na ilang isunod noon, si katawan. Katawan ka na. Ika. Sige, simba. Isa rin simba niya, kanang ang inyong amahan. Lagot, yun mo tanawa ng sige gamit si imong pan, Papa Jesus ba? Ipahuwan sa lawayon, mabagay kahubo, toros ba? Putlang. Pero kapon, naglagot ko itong sa kakabang. Gisagahan mo kas mata. Pero ba? Ako, yun lang gisigahan. Nag-istorya ko ba? Nga nakatalang mag-ampot ta kay kinanamubuhat. May gisigahan mo kas mata. Sigahan ko las mata kay sige sila pangwartas, bisig patay na. Apit akong suko pa siya ba? Apit yung ko kasampalungon niya ba? Sige, padayon mo pagilad sa mga tao. Yung espiritu, ikaw. Yung espiritu ni mo, gikan ni mo, naman ako. Kung wala lang ako, nagpaubos, smooth lang. Kumakaya pa na ako, Papa Jesus. Ako pa ning pugngan ang kasuko sa Diyos. Kaya susulti mo ko sa masakiton. Tapos sabi ko, na, paubos na lang ko. Tapos man, ligay man ako. Kami doon ba? Ano? Naluwas na ni mo mga tao. Tumbali niyo. Palipay po na silang na yung mamatay. Baba Jesus. Pakita ni mong gahon. Basta nag-aampo mi karon para sa mga naipaglaom ba dito sa Cebu. Manina mo. Huwag mo ko'y may mo. Anang lupan ako na. Kaya mong kasuko po, nagkasuko sa Diyos. Kung ako ang pulupan, manay mga manikaroon na hayok ko. Kaya ingon maka, mga naay mga magtatabang natin. Kaya nga makara makaambit sila sa kulong. Kasakripisyo po ni sila para makabandi po. Pag umarabani, wala ra nila. Sabi nila, makasalawas ito. Gumakubas-kubasan lang sa sakripisyo sa kuwadro. Lagi, ako mo po yung mga gabi, hinatanaw na ko sila. Hago kanay. Okay naman to, Papa Jesus. Kaya dili man po ko gusto na magpulaw sila. At least, nauna nagtutay. Sabi na gabi, dagako ko wala. Kung nagtanaw nila. Mas, kung wala sila, no? Mas kusog kayo dito, no? Nakapatay. Okay. Wala po din sila. Di mo po ko mabuhi. Wala mo po maniin ako. Wala man po ko'y tao masugok. Nakatag man po na sila kung ginagmay. Sige lang, mga anghala mo na inikabot sa panahon. Salamat, Papa Jesus. Salamat. Na, dako di katabang akong pangamuyo ni mo kagabi. Patingala na sila mga wala mamigipukaw mag-ampo. Di ato ako ra ito kanang liupo ug isuportaran nila sila ang akong kinabuhi. Nga naglakaw po ni karon nila. Bagay mo bad po niya, bot na po ani. Ay nang una ako magantos. Mato gabi wala ta akong ginasuka. Wagi ni dool sa kano. Disalig man ni sila. Kaya gamahanan ko, ako kung mag-ayon nila. Dito, mga tong pan sa pagantos, pinagi nila. Nakuha po na dugangan ilang bandi, kikuha na ko ang ilang matahan ng sala, kaya nakasuporta sila dito, akong giluwa. Kailangan ako na.
sila ang kusog na dito. Unya, wala na ko. Wala sa kata, ikaw ang kusog, kanako. Di ako ang kusog nila. Unya, sila, diya, dako nila nagkuha para makawali ko. Wala akong kusog kanako. So ako yatag nila. Ang ilang mga sala, giluwa na ko. So kung gikas akong baba. Kaya ilang baba, nagsige magpamunit og mga sala. Bait kayo. Dali kayo makapunit og mga tao sala. Papadyas na. Garbo no? Kakog. Tagsara ba po mag-interest? Pamaman ako yun mag-interest. Pagkutang-pukutanan na po na sila. Dahil ito number 1 lagi dahil. Kalimutan. Katawa ka po, naging ako nila. Alam mo ka sa likod. Kita. Ang bata ba, dili yung malinglahan. Nagsige ko sa garili. Sige ko tanaw niya. Sige po siya tanaw niya. Nagtago man ko. Ano mailan ako sila. Joke bagay kung mabinuang nila. Kaya ko ko. Tama gini ingon. Mga buwang-buwang ka mo. Mga tigpakaruing na. Kaya sila dili na kay sige na magsip-sip na ako. Kaano ko na sila gahi. Nga gabi ay lang gahi ikaw, gisukan ako no. Wala na kita na ako kung sa akong gisukan dito. Kaya kita dyan, tapos sila, tingala sila. Salamat, ipakuha niyo. Mga itong ipadala dito sa bagong ito. I-proseso ko. Ang bulan na adre, proseso sa ko, iluwa na ako. Wala na. Gitakot na. Ngayon ganit ko. Nalagjet mo ko na sana. May anak mas misis. Pang, sikasa makaluwa. Pang, sikasa makaluwa. Ay, nagluhugaw pang. Wala sa kabaw. Akong giluwa. Bulawan day. Alang kanila. Ano man? Gikan sa ilang baba. Iluwa na ko. Patuktor na ko din. Bulawan din. Dili mo na makita nila. Salamat na. Mga din na magditik-ditik mga anak. Ihatag pa na ako nila. Ha? Ihatag na ako. Pero iluwa na ako sa nang baba. Ayan ako kasi sa say. Ingnan na po din lagi binuangan mo po din nuli. Kanan nun. Kanang kasakitan. Tapi tak na ito ko itambalan din. Iluwaan ako baba niya. Pero nagpaluwa na din siya. Di mo sa katulong laway. Tulong na kaadlaw. Iluwaan ako baba. Pagluwa na ayaw mo na kulong itiks. Na nagtambalan ko na. Tadas tambalanan. Para masakpan niya. Noon ko maghuot. Noon na rin mga tao. Kasagaran na mga tao. Gusto lang ayuhon. Para kapon. Kung ito hikap na ko. Dahil parang pagtambal. Ano siya. Ayos sa tambal. Pinaluwa yung tako nila. Ang gusto na ko sila gimana. Mara ako na ako yung tagitambal. Ito po mo chapil. Di man. Kung sila tubo pakaluluoy din sa tubang. Paluluoy din na. Kung dili ko magtambal nyo. Mayroon mong paluluoy na ako. Ako yung makaluluoy. Luwa na po. Suka na po ko. Di gani. Ako gani. Di gani sila maluoy sa kwadre. Kala pa ka nga akong ikaluyan. Kana rin nakalabuhat ka sa suka-suka ako din. Kasi akong mga bata sa di kayo pero gamay sipon na ako maluoy nila. Dahil ito, kung masuko di kamahan, talikod na no. Ano lang Papa Jesus? Kasi di kayo kung ako isulti kaya nais na garbong sa musok ko. Ako lang isumbing nga, nag-agad lang ko sa kung pagkikusay nila. Pero problema ba? Kung mabasa na ako, malimot man sila. Pagkuman ko dahil mo siya, wa mo ka-detect sa binasa, wa mo ka-detect, wa dyan. Kaya nga nung pag-abot ito, hikapay na yung cellphone, istorya din tawanon ka sa prayer. Magsige kong sunod, nahurot ako sa garin, uy, balikan, wa mo ka-detect sa kuhan, nila, tama kita. Asa uban, alayin na istorya. Wala kontento na sila ba? Ako, gisayangan ko sa akong mensahe. No, wag sila interest. Nga ako madunggan. Wa nga no, di kita kasabot no. Wag kita. Murag nalipay noon. Pero sa kalibutan noon, di ba? Ganahan man ka. Kung sige kag tukso sa inyong maestra. Oh, pula-pula pa mga ani. Ako wala naman tato. Naaraman lang tako diri. Dili na sila pwede magbasa diri na sa kung pwede ng istorya. Ang problema, ang ilang i-question nila. So, pagtuon, nga inisulti na ko, mahupaw na po.
Nga ilala po ihukom silang pamilya. Katamagod siya. Sus. Akong pamilya magod. Hindi mo maminaw na ko. Una na. Gipasangil pa. Tinto na. Dahil sila buhat na ka. Para na. Tungkol sa mga sa kontrabaho. Ngayon ay nagila ko sila. Silang Duilin, silang Riniboy. Ay, napasaanan sila. Kapag hindi mo buhatan. Kung naamoy nadunggan, nga kulang mo, diyan na sa inyo ha. At least di mo maigo. Kung sila gid ang dako, pasagday sila. Kasi mauna pa na ninyo. Ako lang, maluoy po sila sa kuha. O, di, pumigos ng hatag-hatag sila. Gahapon din, nagdik na ko ito. Itawanan ito yung dinalo ito. Noon sa Resnoli. Ay, si Pagdi kung tagaan na nila. Kung dili lang yun ka, Pao Jesus? Kung dili lang yun ang Diyos, ako pa yung mga tag na nila. Pero tama po no, kaya kung tagaan ko ng Bulawan, di ko ubiya sa kalibutan. Kusog mo ko negosyo. Ako sige hatag sa una, di ba sige kong hatag. Wagay kong ipabaydan sa mga utang ako pagkikilibak na sa kitabangan. Hatag, urot ng bandi. So tama pa rin. Gasuhan ako sigarilyo ang ilang yatag no. Kaya kung mulakaw ko, mula ang puno ko na ko no, ihatag mo po ako sa kinanglan. Di ako na po magantos. Ako na pugnan ako na. Di na ako yatag nila. Padilingon mong pugo na nila. Asa naman dahil mong yatag ni mo nun? Kwentador ito. Pero ito gabi, ipasunog. Kaya kasi sa no. Sayang po ito kasi sa tabang lang ako. Kaya ang dato sobra pa sodong no kay pila ka truck dato sa bangko ako na may ramang kayo di na ko isodong isumay nga naman anim kabalong ko lagi ka sa balong ko sa to ang kwarta padulong sa sunog huwag mga kalibutan ko salamat po kapilis gabingon ko ang kwarta niya ipasunog grabe yun ulit pasunog ang gaba na gumalamon kasabot sila naghatag naman ka kwarta na maningin ka sunog nagyapo ka kung ba kwarta na balik sa ila sa katakot po yatag din uli niya walang po kauban dito walang po ano dito diba sunog nagyapo sila ano naghatag man ka sige ka pagulpot yatag di mo na ako kaya ako na magbot butan ko ninyo ako alaging pulong, yatag na ko nila, wala mo ko nagbuot nila. Kani, ako wala pa na ako niyo sa province ba. Sila na ko nagatag na ko, nagkikwenta sila. Pero akong pulong, nagabuot ko nila. Naisulod sa una-una. Sila pa kayo magbuot-buot ako. Dahil lang po din sa, salamat ha. Kaya mong gibutahan ang mga tao sa mga Bulawan. Ha? Umahala ka. Yung gamit ko nimo. Ha? Mabalik na ko sa kong lawas. Ha? Bukunik ang ako ang istulti kay nasa kong kasing-kasing. Sa kong lawas na diri. Unya. Naarabay mga naniid na ko. Sila na po, musuko na po sila na ko. Ako ang maginigitago nila kaya magsige naman bataryan ako, makupawayan na po na sila. Ihukom po nila sila sa katam. Ay, ikaw wala mo ko'y mahimo. Ikaw man akong kusog. Ikaw man akong kinabuhi. Nagpaulipon naman ko nimo. Nagalagad man ko nimo. Ito yan na ako ng tanan. Pasalo alam ko nga dili ko kadritsong padlong nila kay dalit na mag-react sila. Nilaan ako ang sa may balita. Mag-ubaw-ubaw pa rin po. Pasakit pa rin naman sila. Hindi na akong problema.
Kasi malakat lang ko. Nagagad na di magsuko ang Diyos. Kaya ang Espiritu naman ako. Kaya pag ikong sipsipan, pasukon. Saka pa ba Jesus nung manhidri ang mga pare, no? May ilang kong tulisokon. Makapugong ka ko sa Espiritu. Maglisod, kong pugong sa simbahan na magkakatawa ang nagwali nga mura nakita man ako nga nagdugo ang cross sa likod kay sila may inanhay mong amahan. Maglisod kong pugong, tulo ko na kong dugo. Maso kong singot. Kung makita ang diday sa nagtulo ko na akong dugo. Wala po to, otro po to. Multig bakak. Pasok ko lagi noong ko nila Papa Jesus nga naanak kong espiritu. Pero karon ang hanggalyo po ko dito para sa kon. So kung na po ko ani kami yung nanak pa rin. Wala man gud mo nagsimba, kinana magsimba mo. Naghuot magani na sa inyong simbahan ng mga Katoliko. Ikaw na lang Papa Jesus yun. Sa tinuon lang, kabalo mo ka, ikapoy naman ko. So, tiya, di ko na ako, no? Kung mga kung kao, no? Mamatay ko, no? Wala kay, inanin mo nga, dili ko mamatay, dili sa kuhaan. Kuhaan, di ilong tapos, ilara mo kahit kong pasagdaan. Pasagdaan ako nang nagwali, pasagdaan ako nang nagantos, wala. Nga, ang gamo sa mga balita, kung dili sila mahigugma, ako, nahigugma mo ko ni mo. So, nahigugma, ang amahan, kaya naaman ni mo, ang amahan. Na wala sila nahigugma na ako, nga na ang amahan, naaman ako. So, dili sila higugma ang samahan. Kaya gusto nila nga, sama ko ni mo, balansang sa krus. Ako letig atiman, ako letig pangaliupo. Ngayon sila wala nagabuhat. Mana kung mabalik ka ni mo sa nanong, mana ko yan, gain ninyo ang iyong naandan nga tulong na wala sapon ko sa ba. Kaya ako ang ilang pantoson. Para ni mo, ikaw ipaantos sa krus, no? Mapod na ilang una-una na ako mag-antos. Kaya ito, dapat sila mag-antos. Nako, parang ang amahan, diretso din ang gawang sa mga balita. Ako pa mga gani mo daig nila. Pero dahi, itago ko nila mo. Nagdili sila garbo. Hingalan akong pangalan. Sana, kaya na, mga kaliwat, di ba? Maunta na, kung sa siyo, tamang sa langit, di ba, proud kay ang imuhang apo kung buotan ang lolo. Maunta na. Ano, ang gusto ko mamatay pa Jesus, parang proud na sila na ako. Kaya gusto man sila mapuli, good. Na sila, di ay ang unang creator, sila. Ako gani, ay nanak ko, nadunggan man ako to. Nakasabot mo ko, nanak din sila. Mali ng tao, mao na ang naasa ko sa nuna kada kong kana ko mag-question ko niya din sa naagit sa kung na nagpataas din siya kung nasa nisulti unta ka pagsikarbo mga bright sabi mo good ko siya nga ay ako na to naagit sa kung na sa to pa nagkwinta no hadok man po sa masulti kasi mapaslawan sa mali mga na dire kung pa na ako na nawasay pa ba Jesus kanang madok masulti nga kana po nagpungpugong po na rin musulti niya. Kasi wala sa... May musulti na lang ko kaya wala man mo. Usa kanina, musulti na lang ko kaya dili mo musulti. Magsige na lang ko. Usa kanina, nagpaaron-aron. Aron sa musulti. Sa intro lang daan. Nagpapugos. Wala na ako nag-isulti nila pa isang katawagod ko. Nanak. Bahandi na ni dito nagsulti ako bitaw yung po mugamit na lang ko ani pa ako na lang pa magsulti mo na ko sa ila wala magalit ko yun okay magbasa na lang ko mag-ani na lang ko mauli na lang ni akong basahon kay wala man mo nagbasa nagilana ko pero ang tao no kasi karon ang sulti na lang ko ani kay wala man mo sure na po wala mahutan ako wala na ako nahusay, mayon ako siya, hala, kasala di ko, wala mo na kasala, ning gamit ng kag-term, ngayon,
Kung kunuhay, ikaw nakabalo, kunuhay, di ito masulti, kaya pasultiyon mo sila. Kung saan kasing na ano. So, dili mo to gamiton ng term, mara to. Wala to kung manto ko sa laing nasod, wala, tanawa ko na, sige, mag-abroad ko, kaya kung maanak ko dito, tagaan ta mo. Di ba? Kung sa lang tingin sa Ginoo, puhon, kung makatigom ko, kaluan ko sa Ginoo. Maghatag ko kung sa kuya to. Anak, rabot to. Wala, istorya rabot to. Masulti na lang ko, kaya wala man mo. Ako na lang ani, kaya wala man mo. So, ato pa, nagpaubos-ubos, na nagpataas na dito. So, ano na to? Ano na ko idugang, nagpaabot man ko ninyo, abot, tama na po ni. Kabalo man ko, nanas nyo muna. Ana, di yun ka magsulti. Ako. Kabalo ko, nasi muna na sa daday siya. Ikaw, nagdahay nila. Na lang, ikaw nag-depress nila. Masulti na lang ko, kaya wala man mo sa ito ba, ikaw ay bright nila. Wala na, nako. Mahi kayo ng English, mahi kayo ng mga bright. Correct usage of sentence. Sentence is a group of words na wala mga po ng English, bungkig kayo si buha noon. Nga itong tama tayo nga niyo. Pantayin niya, nagsultinig lang niyo. Panimasnan ko ang mga lang niyo. Sabi niyo mo, Papa Jesus, no? Mas malipay ko kung kita magkiksulti. Kaysa tao ko magkiksulti, ako tanang tikal, ako pong tubag, ako pong katao. Katawa rin ko. Ngayon na kabihin, salamat ko yung mga anak. Tukulin sila, hilong din sila. Pero nakiksulti ko ang tawa, ang ubahan na, nakatinta, ang ubahan, lakaw, walis kabalo, nga, nalingla din sila. Igmat-igmat, isip-isip. Tinanong, mag-igmat. Gapon, ikaw naglas. Mura ka ng damang. Ako rin, binigyan na nila. Gina ko na sila. Mausap ginawa na agi sa lang tao. Salamat ko na anak. Nga na ako kanimo. Malaman ka man. Salamat ko gibuhi ni mga palang. Ako, o ang espiritu. Ikaw, magugma. Namatay man ako lawas. O gibuhi ni mo yung kasing-kasing. Masama ka na ka. O ang espiritu nagpili. Sama ka na ka. Ikaw ang kong hikala. Napanaginan ko sa kaliputan. Kuda dahil bago langit, ano na bago nata. Ayaw na, pagaliw po kanila. Ayaw na pandong yung mga tao. Ang dili mo itong mansasakap. Ang gusto kanima, dami kanima. Sila na ang mangitang anak. Apan, naluin mo po ko nila, Papa Jesus. Ayaw na. Ikaw kaluyan mo kanila. Naluoy pa sila kanima. Inoon gipay muslan ka. Tanawa na, ipakita ko kanima. Ang ibuhan sa badag pagkaroon, ino mo maapares siya. Nakuha sa salak pa, Jesus. Ang manang rosary. Apa ba nag-inom alak parang dilim kulban? Kasi na nang sunog ako, Papa Jesus. Mo na ipagsampit sa imong pangalan. Ako maman ako ikagulan. Tama na, Papa Jesus. Tama na. Dili ko makaako. Masukoin ko silang pagpakaroon ng singgit-singgit yung Diyos ko, Lord.
Ginoo ko, murag nasuko ni sa tanan nimo. Dahil ito, ikaw din masuko na mo. Tama na Papa Jesus. Salamat ako kanunay kanimo. Salamat sa imo. Gugma ka na ako. Kay malaman ka na. May mo po ko maalamon tungkol nimo. Tungkol sa Espiritu. Kaya pun kasing-kasing. Mantosan. Ikaw, Jud. Mas mantosan. Kaya bisag naani mo. Kaya ikaw. Ikaw man ang nahi mo orang makantaw. Katunga. Ako, Paul man ko. Gamanan ka. Wala mo kay karigamit o gawin. Ako makasala mo ko. Kaya iya makasakalimutan. Ang way puto pasapot. Iya ka sa Espiritu. O anak. Nagpakatawang tao naman ang Espiritu. Dua, sa lawas. Tama no. Katong sa pulong. O anak. O. Ikaw naghiusa. Lawas ang Espiritu. Ako naghiusa sa kamatayon. Ang Espiritu. Yahweh. Ang lawas. Buko. Ug ana ako dito. Nagpabilin sa tuwa samahan. Gipadala na po samahan ang Espiritu din ako. Kung kinsa ako kananta. Mausap ako sa kong pagbalik. Tao o anak, Espiritu. Ang Espiritu makita. Pinagi sa buhat. Ang Espiritu nga sa igikan sa kalibutan. Makita. Pinagi sa Papa. Tanaway ng binawatan. Yung tanaw ang Espiritu nga malaman. Hindi na ako. Maglisod ka, nagpasapot na pa ba Jesus eh? Sana ka na. Pasabihan na. Ang maalaman ay makatugkan yan. O nahabit to. Namin na sa Biblia. Busa ka mo maalamon. Tugara yun. Pamalandong yun. Ito sila yun. Ang maalaman ng ano'y o kaluwasan. Himaya. Kung makadungog sa sagti ka. Nga nagkiyak. Madawal. Wala nagpasamat. Nga nidoon sa nagpatas. Kundi nagalagan o nagbawas. Kaya ang kaalam, gikan sa kinapasulan. Tanawa ang mga bata. Tanawa ang kalibutan, kapasulan. Apit ng puta makisultihan ni Papa Jesus, kadagawas na ang title. Malaman ka na. Malaman ka. Kaya gikan sa bagyo. Gikan sa balak. Hangin. Tama no, kayang kalayo. Mo-produce po gangin. Nga tubig, mo-produce po gangin. Awan ako gisolve na. Pressure versus gravity. Gravity versus current. Ako ang nag-isang tinanina na po, Jesus po. Yung puro ko lang po, wala lang po. Sa kalibutan magsulong ko, wala pinangutana. Pressure versus current. Pressure versus current. Gravity versus pressure. Negative, positive, positive, negative, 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 equals negative, positive, negative, equals positive, positive, negative. Ako na nag-isang tinanina mga anak. Amo po na. Kung positibo ka sa kalibutan, negatibo ka sa langit. Kung negatibo ka sa langit, sa kalibutan, positibo ka sa nagpataas, ipabos. Ang tanawa, nagkagayang positibo din, no? Halang doon, dato, pari, binay, negatibo tayo. Wala pa naman, wala ko to. Tama na, Papa Jesus. Okay. Bumalik na ko. Buntag naman. Nagawas naman ang title. Naniya kapusuran. Kaya, salamat na. Nakiksunti naman ko niyo. Orang malipay man ko. Basta naman nga niyo. Pero may ko matulog ko. Nakiksunti ko niyo. Kasi buy-buyan ko nila. Sa mas tuloy. Hindi naman magtrabaho.
Kaya ito, yung pagluwaan na akong mga bulawan. Sama, kay, usamad, ang maayong bulawan, akong ipakakaon nila, pagluwaan po nila, pinagay silang pag, dito, nakakalata sa perlas, ayun na, kasi kayo patuban sa babay. Ay, kabright nila. Bright. Sa baba. Salamat ni mga, Papa Jesus. Salamat po kanina, anak. Ikaw akong kusog, ama. Ikaw pa na akong kusog sa kalimutan. Nalingkamot ako. Nung mapadala ang uban sa langit mo, pinakis silang kamatayan. Tabangin po ko. O anak, o. Ano-ano ang mga balaang mo, angel. Gipangita na. Ang mga taong malaman. Huwag yan ang naghakot di kayo. Apan sutihan ko ikaw. Gikinaulan kayan. Ngamatim ng manon siya sa akong suko. Huwag magpaubos kayo. Pinagi kayo. Gikan sa mga. Huwag di kayo. Napagpapay ko lang, Papa Jesus, nga ako naman yatag na ito kanina. Ano? Ang imong kisulti. Para kanila. Dili para kanila. Ayaw. Nasayad ako mga tanak ka kanako. Dili ka po na ako na isulti. Kailangan pa ako mga tao. Nga akong ipaabot. Yung magpaabot pa rin kong dugay pa. Ano na ako'y buhatan. Para na mga tao. Mudaol ka niyo. Na. Nga, saan ako na. Makita sila. Bawag ipadala ang mga masakitan. Sa balitang balanan. Ipadala sa ilang mga surano, mga pari, mailingi. Kaya kung diha kanimo, ano na may pamatyan, mapatay, na itambog sa kalaya. Ano na po mamatay, manabugatan. Kaya kung diha kanino tanan, sama kanito, ikaw umayan sa mga taong mapahitason. Ako, ug sa labig. Salamat ha, Papa Jesus. Wala namang ipadala din ang mga tao kahit ulo. Sige na, tabangan lang na mo sa mga itabang. Gikinala usap ka lang. Sa ilang pagpaningkamot lang. Ang diya kanima. Dili na kinaulan. Naitabang mo kanila. Aron makabahandi sila. Wala man sila nakasulti. Wala man nagawali. Ano? Ayun na, anak. Ayun na. Ayun na. Kaya doon ang pakoy. Ipatako. Ipatako kanila. Oo, Papa Jesus. Balik na. Sa iyo kasing-kasing. Kaya na malalapan mo. Ang iyo kasing-kasing. Nagkaluya na. Ayaw kasing-kasing. Kung mabalik ka ni ka dito, paningkamati. Kaya wala na ba ang unang isa? Huwag inom dahil huwag tubig. Oo, Papa Jesus, oh, salamat ha. Salamat. Oh. Munggo tubig, Pet.